Welcome na usab sa atong pamalandong sa pulong mga ilanan sa duol nga pagbalik ni Hesus. Mao ni karon ang atong isgutan sa atong pamalandong sa pulong. Apan sa dili pa kita magpadayon, sundin lang ang atong mga reels video og mag-like, mag-komento, mag-follow, mag-share. Ang imong pag-share akong tabang sa atong advokasya sa pagpahat sa kamatuoran sa pulong sa Dios ug dili ang usa ka pundok, reliyon o simbahan. Aron makita ang tibok na content sa atong video, i-click lang ang watch video button diha sa ubos. Karon dirita sa atong pamalandong. Sa dihang gipangutana sa Hesus sa iya mga tinunan, unsa man ang timahilan sa imong pagbalik og sa katapusan sa kalibutan, mao kini ang tubag ni Hesus nga makita sa Mateo 24:6 hangtod 8. Makadungog kamo og mga gubat og mga hisgot sa gubat. Kay ang nason makig-away batok sa nasod og ang gingharian batok sa gingharian og adunay mga gutom, mga balatian sama sa pandemic og mga linog sa nagkalain-laing dapit apan kini tanan mao ang sinugdanan lamang sa kasakit. Gipahinumdom niya sila aron dili mahadlok apan aron mangandam. Karon makita nato nga nagakatuman ang gisulti niya. Adunay mga gubat, mga linog sa nakalaing-laing dapit, balatian nga wala damha og ang gugma sa kadaghanan nagakabugnaw. Ang teknolohiya nagpasaka sa kalambuan apan ang espiritual nga kinabuhi sa daghan nagakunhod og nagakalaya. Kini nga mga hitabo dili aksidente. Kini mga timaan nga hapit na gayud siya mobalik. Ang iyang pag-ani duol na kaayo. Apan ingon ni Hesus, sa dihang makita ninyo kini nga mga butang hibaloa nga duol na kini naa nagayud sa mga ganghaan. Mateo 24:33. Kini nga mga ilahanan natuman apan ang katapusan nga wala pa matuman apan hapit na gayud mao kini. O kining maayong balita sa gingharian ni gawali sa tibuok kalibutan ingon nga pamatuod ngadto sa tanang kanasuran og unya moabot ang katapusan. Mateo 24:14. Karong panahona naay mga nasod nga ginadili ang pagwali mahitungod ni Kristo. Apan sa teknolohiya sa komunikasyon dili kini imposible kay si Hesus nagaingon, "Mangita kamo kanako og bakaplagan ako ninyo sa dihang kinasing-kasing ang inyong pagpangita kanako. You will seek me and find me if you seek for me with all of your heart." Jeremiah 29:13. Dili ni panahon sa kahadlok kun dili panahon sa pagpangandam. Ang tinuod nga pagpangandam dili ilang sa pag-andam sa pagkaon o kwarta, puloy-an apan sa paglig-on sa relasyon nato kang Hesukristo. Matag adlaw gihatagan kita og higayon nga mosalig pag-usab kaniya, mosangyaw sa iyang gugma og magkinabuhi nga andam sa langit. Bisan pa man mauyog ang kalibutan, ang kasing-kasing nga puno sa pagtuo magpabilin nga lig-on. Mga pangutana sa pamalandong. Number 1, sa dihang makita nako ang ilanan sa panahon, ako ba mahadlok o mas muduol kang Hesus? Ikaduha, unsay pwede na kong buhaton karon aron mangandam sa iyang pagbalik? Ikatulo, kinsa man ang pwede na kong tabangan aron sila usab maandam? Panghinapos nga panghuna-huna, ang mga ilanan dili aron mahadlok ta, apan aron mapukaw kita. Si Hesus moanhi dili aron silutan ta, kung dili luwason kita. Busa, andam ka na ba? Igsuon, unsa pod kaha ang imong panghuna-huna niining butanga? Alang kanimo importante ba kini nga kinahanglan bagayod nato og tagaang pagtagad? O naa kay bag-o nga natun-an sa imong nabatian og naa palihog pag-follow alang sa dugang pang mga pamalandong sa pulong sa Dios? O basig naa kay kalibog, komento o pangutana, pwede nimo isulat sa comment section diha sa ubos. Ang kamatuoran tinuod nga sakit, apan kini makahatag kanato og kagawasan. Ang Juan 8:32 nagaingon, og kamo mahibalo sa kamatuoran, ug ang kamatuoran maghatag kaninyo kagawasan. Dinhi na lang usa kita kutob sa atong pamalandong sa pulong. Hantod sa sunod na pud nga video, ang Dios mag-amping kanatong tanan.